Magsugod na sunod semana ang pagtiwas sa Cebu City Medical Center o CCMC building. Matod ni Cebu City Mayor Nestor Archibal, gi-issue na niya ang notice to proceed sa Dakay Construction and Development Corporation nga mo'y winning bidder sa Phase 5 sa proyekto. Among phase maglangkob sa pagtiwas sa ikatulo hangtod sa ikapitong andana sa CCMC building nga magsugod sa Pebrero 12 ug target nini nga mahuman sa buwan sa Disyembre nining tuiga. Gingon sa mayor nga ang pagpadayon sa proyekto kabahin sa paningkamot sa syudad nga mapaligon ang health infrastructure ug mapalapad ang kapasidad sa mga pasilidad pang-medikal. Pagkahuman sa proyekto ug pagsugod sa operasyon sa sunod tuig niini, musaka sa labing menos 400 ka pasyente ang kaya nga dawaton sa maong tambalanan ikumpara sa kapin usa ka gatos ra ka pasyente sa kasamtangan. In the heart of changing lives, kini si Brigada Joel Gonzales Asido sa 90.7 Brigada News FM Cebu, The Music and News Authority.